Ang kalibutan karon, dili gyud basta-basta tong kalibutan karon kay daghan kay tentasyon. O karon Nixon, sa makausaba may gabi pag-usab o sa di pa kita magasugod palihog ta sa pagtindog alang sa pagrespeto sa ato ang pulong gipadayag sa Ginoo ning takna sa kagabhion o kung aduna kamoy mga espada dara mao ang Biblia nato. Palihog sa pag-abri diya sa Roma Kapitulo 12, versikulo 12. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diya sa inyong mga kalisdanan ug pagampo kanunay. Praise God, hallelujah, mag-ampo tayo son. Labing balaan, gamhanan na mga Diyos Lord, ning takna sa kagabion Ginoo Lord God. Salamat sa mong pagkamaayo Ginoo Lord God nga kami nagatigom karon Ginoo Lord. Alang Ginoo Lord God, pagpamati Ginoo Lord God, sa mong pulong Ginoo Lord God, Lord, o sa mga pulunga Ginoo Lord God, among madunggan karon Lord, ikaw Ginoo Lord God, magatisok sa among una-una kasing-kasing Ginoo Lord God, nga sa kanunay Ginoo Lord God, anaagayod ka Ginoo Lord God, nagagiyang nga ni kanamo Ginoo Lord God. Lord, salamat sa mong pagkamaayo Ginoo Lord God, giyahi kami Ginoo, samtang kami magapaminaw sa mong pulong Ginoo Lord God, himo kini Ginoo Lord God, nga amo ang ginabuhi Ginoo Lord God, nga takos ug angayan nga nasa mong atubangan Ginoo Lord God. Bisan pa man Ginoo Lord God, nga ni kanako ginaubos sa mga lagad Ginoo Lord God, giyahi ako mga ngabil Ginoo Lord God, sa pagbatbat sa mong pulong Ginoo Lord God, sa angay igabatbat Ginoo Lord God, sa ako ang mga kaubanan nga batanon Ginoo Lord God. Ikapaw matagusa kasing-kasing Ginoo Lord God, nga kini mga pulong nga Ginoo Lord God, madinawaton sila Ginoo Lord God, ini nga pulong yung ipadayag nga ni kanamo Ginoo Lord God. Salamat sa mong pagkamayo Lord, dalagon ka sa walay katapusan in Jesus mighty name, amen ug amen. Salamat sa paglingkod po mga kaigsunan. Sa makausana mayong gabi, ako ang tema ni Nixon is pag mapailubon o pag mainampuon sa kanunay. Amen? Kinahanglan gyud Nixon nga sa kanunay magpailog ta o mag-ampo. Kay kita sumusunod man ni Kristo, di ba? Ang Ginoong Hesukristo nato nagpailog og mainampuon siya sa kanunay busa mga kaubanan ako ngayon ako kamong gidasig nga sa kanunay magampo og magpailog ta sa unsang matang man sa mga problema, pagsulay, mawadan tag kalig-on, magampo lang ta igsoon kaya ang Ginoo andaman kanunay, di ba? Ang Ginoo andaman kanunay maminaw 24/7. Ang Ginoo ana sa tong kaniwala. Sa igsoon sa tong tusugdan kung kay gitimahan ko maning mapailubon og pag mainampuon kanunay ato gini ga-apply sa tong kasing-kasing igsoon ato yung pamalandungan ang pulong sa Ginoo ning takna sa kagabion nga diri sa Roma 12:12 nga nagingon pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom. Amen. Usa isip usa ka batanon igsoon aduna daytay paglaom. Amen. Aduna daytay paglaom nga gigahin sa Ginoo para kanato unsa man kini paglaom maigsoon. Mo kini ang hinaboy nga walay katapusan nga aduna daytay paglaom igsoon kung ang atong kasing-kasing madinawaton ug madinot-doton nga nasa atong buhay nga Dios. Amen. Kanunay lang ta modot-dot nga na kaniya makabaton tag paglaom nga mao ang kinabuhi walay katapusan. Pagpailog kamo diha sa inyong mga kalisdanan. Aduna po daytay mga kalisdanan igsoon. Diba? Pag mailog sa mga problema, pagsulay, isip po sa kabatanon. Diba? Bisag batanon ta, basig matingala mo ba? Pamilyado ra ba dahil na problema kadaghagutan, diba? Otro po puntang mga batanon, diba? Model pa lang daan, na. Problema na, kaya nga sir, sa dapit makita, diba? Muna ikson, kung ma-encounter pa jud ka og kanang dili bitaw pareha na to Kristohanon nga kanang isog kayo para sa mga teacher ninyo mo atag og module nga kanang padali-dalion ka kanang tagaan ka pulo ka buok ipapasa na sa mo og mga adlaw di ba di man jud mo kaya igsoon pero isip ko sa Kristohanon igsoon pagpailob lang kay ang Ginoo andaman mo tabang og mohatag kanimo kaalam sa pag-answer sa imong module. Amen. Amen.
sa mga problema ni maigsoon. Hinumdumi kanunay nga ang Ginoo andar mo tabang nga kanimo. Kaya ang Ginoo man naghatag na nga problema. Wala gyud problema nga gihatag ang Ginoo nga dili nimo na masulbad igsoon. Di ba? Isang sumudyon nimo di ba libog ka sa mayon sir ani. Gihatag na sa imo kay para inigabot sa panahon makagraduate makatrabaho daw kunoy ka pero diri ra na sa kalibutan igsoon. Pero pasalamati gyapon ang Ginoo igsoon kay gitagaan kaniya kaalam aron maka-answer ka makapasa ka niya nang amutyo igsoon. Sa kanunay gyud ana gyud ang Ginoo nga na simong taliwala. Manang isip usa ka batanon aron mahimot ang panag-ingnan sa tong isig batanon or dili lang isig batanon kaubanan na to diri sa kalibutan mga katawan no maminyaw man mabata man aron mahimo kang panag-ingnan igsoon klaro kayo diha sa basa na to diha sa 1 Timoteo 4:12 igsoon. Ayaw itugot nga tumayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Himuha inuon ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo pinaagi sa imong pagpanulti sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Klaro kayo igsoon, ang Ginoo nagapariman kanato ning takna sa kagabion. Nga dili kita motugot nga tumayon tungod sa to ang pagkabatanon. Tungod kay niana sila ang batanon daw dali ra daw kayo malinla sa mga kahilayan ining kalibutan no. Dahil kay kita daw ang center nga targeton sa kaaway aron mapahilayo nga na sa tumbuhin nga Dios. Pero igsoon Kristohano naman ta di ta motugot nga na kana si Satanas maghari sa tong kasing-kasing. Amen. Dili kita motugot nga tamayon ta sa tuong pagkabatanon. Kun dili himuon nato hinuon kini nga ato ang kaugalingon mahimo ta panag-ingnan. Sa panag-ingnan igsoon mahimo ta panalangin nga na sa ato ang isig ka igsoon isig ka matotoo. Usa maratong buhaton aron mahimo ta panalangin. Wala igsoon diri ta dito sa dugay mga kinahanglan. May nagpuon ta, mapailubon ta. O kanunay na to hinumduman nga aduna tay paglaom. Dili ta mo dag paglaom. Sa kanunay mo pailob lang kita aron gudaan natin ma-encounter nga dili Christian nga maggahi pud bitaw ka kanang istoryahan kaniya tambagan kaniya musupak buga siya di ba mali man jud kay igsoon mahimo ba kang panalangin ana di ba dili man jud so angay ang mitak na sa kagabion kay pahinumduman ka sa tumbuhay nga Dios igsoon ang kinahanglan magpailubon ka kay ikaw sumusunod man niya nakakakaruntak na sa kagabion aron mapahinumduman ka sa tumbuhay nga Dios na magpailob ka. Amen? May nampuon po digsoon. Nag-ampo ba tayo igsoon? Nakikistorya ba tayo sa Ginoo 24/7 or may nunduan lang? Pares na ko. Ito igsoon, nagriman ang Ginoong Diyos kanatong takna sa kagabion nga kinahanglan yun. Mutawag ta nga na kaniya, makikistorya ta nga na kaniya. Karon mahimo ta panag-ingnan, di ba? Dili lang po tangon nga. Oy, humble kayo siya kay kuan. Dili tay nga kay ang atong gipataasan na ato ang kaugalingon igsoon. So kanunay na to hinumduman ang pulong nga gipatalingugan na to ni takna sa kagabion nga wala gayud tay laing ituboy kundi lang Ginoo labang sa tuwang pagpaubos na ang Ginoo nagagiyang ani kanato. Amen. Na ang Ginoo nga kanunay na to sumbanan ato ang kasandigan naman tay mga problema pagsulay kuan na katawaran na igsoon ay gustuhanon man ta di ba dita padala dita ka watay pang wifi katawaran na igsoon namay kuan namay pumagi ang Ginoo aron masulbad ang imong problema no kay aron ini nga mga panahon dali ra man did kay ta madala sa mga kailan labaw na gyud ang social media no di ba kisa ba wala ka gunit yung cellphone sa sulod sa kanla di ba wala man jud otro ang pud nito no so dali ra gyud kayo ta makuan ba no munang kanunay igsoon pag-ampo aron dili ka madala sa mga problema pagsulay pag-ampo igsoon nga kinasing-kasing aron mapahilayo ka sa kahilayan sa kalibutan. Amen.
Isa may musugot dariya nga kupadool ka kanas. Di ba siyempre di wala man jud no. Muna nga mahimo nga ang ato ang i-communicate aron maggiyahan ta sa tumbuhay nga Dios magampo ta igsoon. Dili na to kalimtan ang pag-ampo igsoon. Kaya aron mahimo po ta nga panagingnan, aron makapanalangin po ta sa uban. No? Isipon na to itong kaugalingon nga mahimo jud ta ang panalangin. Isig ka magtotoo man na pinagi sa ato ang mga pagpanulti, ato ang batasan, siyempre naman tayo, ginaingon pa sa tao, lain medyo ang batasan, no? Pero ato yung nataguan, ato yung isuksok sa tumbol sa ato ang batasan, nga di yun maayo, aron mahimot ang panalangin, di ba? So ato ang pagpanulti, di yun malikayan, no? Di yun taka storya na di ba? Sumot na mga slide, ang uban niya, lahin na ibaingon, di ba? Di yun na ito malikayan. Pero igsoon nga niya, Kristohano na ka, takna sa kagabion, ang Ginoo nag-remind ka nimo, isuksok na sa mong bulsa, taguin ang abatasan, tiwa na'y ayo. So, ang mukatawa na, si Satanas yun igsoon. Sukad ning gabion na igsoon, isuksok na na sa mong bulsa, imong batasan, isuksok na po na ako Imong gugma igsoon, sa imong isig kataw, igsoon, ayaw yun. Wala bisag nakamang kay makabingkil diya ay nung dumigyapon nga ang Ginoo gugma munang gugma agyapon siya mo kanang gingon nila awayan na lang guro ta ka para higugmaan kunin mo mo na usaron na igo kay tana no pero igsoon nga kita nagsubay sa Bible igsoon ato ang gugma sa tong isig ka tao atong isig ka magtutor isig ka igsoon yun diya sa pagpangalagad gugma siya, doon naman may panabingkil, kalimtin na naigsoon, ay, humana man ang hitabo, no? Mabalik pa ba ni mo ang humana? Di ba, dili naman dyan. Munang limta na lang dyan ni mo, no? Labaw na karon, nitak na sa gabi, nag-remind ang Ginoo nga ni na to, nga, ang gugma, isip mo sa kabatanon, mahari agad ang gugma, ayaw ang kalagot, ayaw ang pagdumot. Kalagot, igsoon, pero ayaw pagdumot. Di ba? Normal naman sa tao ang malagot. Pero ayaw dyan pagdumot. Kay dumtan po kasi Ginoo. Dito, malipay si Satanas na naigsoon kung magdumot-dumot ka. Kay, kung gusto niyo malipay ang Ginoo sa mong kinabuhi, gugma ang pahariya. Amen? Wala gyud mabuhat na itong kinabuhi igsoon kung wala gyud ang tabang sa Ginoo. Sa itong kaugalingon, di ba? Kinahanglan nga kita nga mga batanon nga doon naman tay dakong paglaom nga na sa tong buhi nga Dios. Muduol mo dangop lang ta nga na kaniya. So sa paagi sa pagdangop igsoon, mahimo tang mainampuon. Amen. Kinahanglan may mapailubon ta, may nampuon kaniya. Kay kita gitagaan ta niya dakong paglaom. Dili ta mudangop sa bisan kinsa mo doon na tayo problema kundi diya lamang sa tumbuhay nga Dios kay siya may naghatag ka nato niya nga pagsulay akong ibalik ang duong himaya nga na sa tumbuhay nga Dios.